Sa 11 ka tuig niyang pag-apil ug mga songwriting contest dinhi sa Sugbo, kadaghan na siyang higayon nga midaog niini. Sama na lang sa Juninho Songwriting Competition. Busa atong makauban ang very talented nga si Sir Jundel Bacalso. Maayong buntag Sir Jundel and welcome sa ato ang programa, sir. May buntag pod. Salamat sa pag-invite. Sir, kumusta na sir? Unsay mga gikabisihan ni morong panahon na, sir? Nabisi nga to like sa among preparation sa performance and sa mga rehearsals. And then karon kay na-relieve ko gamay kay kaning na at least nahuman na niya successful pod kayo and balik ko sa akong mga music works. Sir Jundel, ubay-ubay na jud ang imuhang natampo sir sa Bisaya music. Kano sa jud ni nagsugod sir imuhang pagkahilig sa musika? Pag high school ni apil og mga kaning banda and then during college na days kay ni-apil ko sa school choir and then dito na siya nagsugod akong interest sa songwriting and musical arranging and pero ako na siyang gi-career last 2018. Curious lang ni Sir Jundel, how do you start or how do you begin sa paghimo og kanta, sir? Unsay paagi sa imuhang proseso ani, sir? Kinahanglan jud ka og kaning inspiration sa giingon pa sa kanang uban nga kung di ka inspired di ka makahimo, so inga na siya ang process sa una but ni practice jud ko ni hatag jud og time na like one song per day dito akong target and then kani makahimo jud og kanta kanang focus gyud and then kay tungod sa mga kinahanglan sa mga kliyente ano ba, so kana siya kinahanglan jud ka og kaning further study. Sa kadaghan nimong komposisyon, Sir Jundel, for you, unsay the best nga kanta para kanimo or pinaka-meaningful para kanimo? Akong pinaka-paborito nga nabuhat is ang katong sa Juninho song, Love of a Child. Ikaw, sir, deboto pud ba ka ni Senyor Santo Niño? Yes, okay. Kanang sa una pagid ko like during college days na ato jud ko sa Basilica para magampo kay usahay ka ng mga exam. Ingana ba? Kinahanglan niya human ka ng auto pag Juninho na dito na jud ko ni try ko appeal and then para makahunahon na jud ka makabuhat jud ka kanta. So kinahanglan jud ka kanang naay kanang kwan ba kaning ay unsa si Santo Niño, unsa siya sa imong kinabuhi. And since naghisgot naman ta sa imuhang paboritong kanta nga imong na-compose, sir, can you play us a song, sir, this morning? Señor Santo Niño, you showered us with your love, the childlike of your heart. You gave us your mercy and compassion. By your side we walk together. Be with me, my loving Lord. Oh, dearest child. Perfect. Nice one. Thank you, Sir Jundel, You. for that very beautiful Thank you. song. Sir Jundel, sud sa Thank you. taas nga katuigan isip musician, unsay fulfillment nga nahatag niini diha kanimo, sir? Malipay ko niya ma-inspired po to create another songs, another arrangement ingon ana. Ug nang hinaot mi, sir, nga more to come pa from you, sir. Busa, before we end this interview, unsay imong gustong ibilin nga mensahe ilabi na sa mga aspiring musicians ug sa tanan natong mga kapuso? Padayon na kita and appeal na sa process ang kaning downfall sa high na amgin na siya kuanta dili ato panang mga dili ato malikayan and then kay di mo kita makatunog maayo and di lang kita mo surrender and be teachable
kaning maminaw kita sa uban gid. Daghan kayong salamat, Sir Jundel, sa paghatag og panahon karong buntaga. Yes, you're welcome. Salamat po. Thank you, sir.